Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Nining higayon na karon mga kahigala ug mga kaigsunan ang atong pagaisgutan ang kabahin mahitungod lang gyapon sa pagpadayon nato sa pagtubag sa mga isyu sa among katbang nga si Mitchell Bendilio. Tungod kay labi-labi man gyud ni tawhana ka hilabtunon mauna nga kini ang iyang gihimo bisag kinsa naman lang iyang atakihon ani mauna nga kami sa muhimo gid mi sa pagtubag sa iyang mga pipila ka mga isyu muna nga nining kagabhion karon atong padayunan ang pagtubag sa mga gipahayag ni Mitchell Bendilio tungod kay labi-labi man gyud ni kahilabtunon bisan pa sa nagkalain-laing baruganan kusog man ni nga mga take bisan pa sa amo magtutudlo ay iyang gatakihon mga ministro sa PBCA mao gyapon pero sa sige niya nga panghilabot mo na giingon nga kanunay po siya masupalpal sa ihang mga gipanulti ano man una kini nato miaging Domingo atong natun-an nga ang pagtulon ang PBCA manggod sa iyang pagpaningil nagtuo siya nga dili matubag sa mga ministro sa PBCM unya nagtuo siya nga ang iyang prinsipyo nga iyang ipaningil sa amoa husto na siya munay giingon nga ang pagtulon ang PBCM pareha sa iyang gipaningil asa mabasa nga Tomas Eugenio sa Biblia mo man na ang iyang gipaningil sa may pabati man namo na karon pag-abot sa kay duna mi purpose kay di ginamo siya lungan ani kini daghan kay ni nga kining mga sangkuanan ani ihang gisulti ani ngano una nagingon siya nga ang among magtutudlo daw mato pa na niya piki ang among magtutudlo ngano man diha niya gipaagi sa prinsipyo lagi niya og baruganan lagi niya nga wala diha sa Biblia mo na giingon kami nagpamatud sa among magtutudlo sa samang pagkaagi sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang pagpamatuod nagamit siya mga tagna gipamatud-an na namo na gibasa namo ang bugna 19 naa sa bugna unya gigamit ni sa atong Ginoong Jesucristo ang tanang mga basahon sukad kang Moises hangtod sa mga propeta bisan pa Salmo na sa Lucas 24:25 kama 20 hangtod 27 kama 44 unya naggamit siya og tagna nga kaniya pod natuman nga siya mao ang tanom ug ang iyang matinun-an sanga ug didto sa Isaiah 60:21 tagna napamatud nato miaging Domingo sa marais la nato nga walay ang ngalan sa atong Ginoong Jesucristo dito pero ang tanom ug ang mga sanga naa pero pagtug-an ni Kristo ang mga sanga iya ding tinun-an ug ang tanom siya unya nagpamatuod pod si Apostol Pedro sa iyang pagpahayag nga ang atong Ginoong Jesucristo maong katumanan sa giingon didto ni Moises giingon sa Dios ngadto ni Moises nga magpatindog siya laing manalagna sama sa pagpatindog kang Moises diya sa Buhat 3 bersikulo 20 ug 23 og didto gikuha na sa Deuteronomio 18:18 hangtod 19 mao na nga sa panahon sa atong Ginoong Kristo mismo pa ang mga apostoles nagamit sila og mga tagna nagbase kaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 19 ug ang usa sa mga tagna nga natuman kanila isip sila suga o kahayag aron sa pagdala sa kaluwasan hangtod sa kinatumyan sa yuta naas nakasulat sa Isaiah 49:6 mao nang pagkatuman ang naa sa Buhat 13 bersikulo 46 ug 47 si Apostol Pablo usa nga nag-ingon nga siya gipahimutang aron pagadadon ang kaluwasan hangtod sa kinatumyan sa yuta. Busa, nianang bahina sa mga tagna, daan pa sa panahon pa sa mga apostoles sa ilang pagpamatuod, sa ilang pagwali, wala diha sa balaang kasulatan, pangitao ni mo litra por litra dito sa tagna nga kanila maong ilang buluhaton. O sa tagna po dito sa panahon sa atong Ginoong Kristo kaniya natuman, gikan sa kang basahon ni Moises, hangtod sa tanang mga propeta, bisan pa sa mga salmo, gigamit sa atong Ginoong Kristo pero dili sa litra por litra dili sa litra por litra pero kining among kaatbang litra por litra iyang gusto ano man mataki siya na mo lagi na unya ingon ana pod nga sistema nga kun ang atong Ginoong Kristo nagamit magtagna unya dili sa litra por litra nga mabasa dito sa mga tagna pareha sa Isaiah 9:6 Isaiah 7:14 walay nga lang Jesucristo dia dito ras Mateo 1 di 18 hangtod 23 pag-abot nas katumanan ay hapa gitug-as manulundang ini katao nanganlan siya Hesus pero sa pagtagna wa diha mao na nga paggamit sa atong Ginoong Kristo muna nga ang uban
Moingon maningil sama ni Mitchell Bendilio nga moingon siya wa may Tomas Eugenio Biblia kay nagtuo siya lagi ohog makadaog na sa mga ministro sa BCM. Angay lang ka moingon ana og maningil kung kami nagpamatod sa litra por litra. Sama sa atong Ginoong Kristo. Pakitaan mo litra por litra kinsa may mo pataas kamot karon nga ang paggamit sa atong Ginoong Kristo sayop. Panalitan sa giingon ni Pedro buhat 3 bersikulo 20 sa bersikulo 23 nga naa diha nga nagpamatuod si apostol nga si Pedro nga ang atong Ginoong Kristo nagsubay siya diha sa buhat 3:20 ug 23 nga si Kristo mao ang katumanan sa gipatindog sa Dios nga usa ka manalagna sama sa iyang pagpabarog pagpatindog ni Moises nasayop lugar kay dito Deuteronomio 18:19 wa diha naa diha ang nag-ingon ang Dios patindog ako manalagna sama sa akong pagpatindog kanimo. Pero walay ngalan dito nga atong Ginoong Kristo. Pero pagpadayag sa mga apostoles, ilan ang giwali kaysa mo pakasayop ana. Ingon ana gyapon sa among pagpamatuod, nag-ingon bitaw mi nga ang pagpamatuod namo sa among magtutudlo, di mi magpaghimatuod bahin sa Espiritu Santo, wa dihay mabasa ang Espiritu Santo. Pero naa, Kung betatong among gibasa atong miaging Domingo sa 1:14:25-26, 1:14 bersikulo 25-26 ang pulong sa Dios og sa SD Bible. Ingon ana nga sistema. Na karon kay kining among kaatbang kusog man gyud nga mo piki-piki sa among magtutudlo niya atong paminawan gud ang iyang istorya kay pasikat nato diri ang atong pagtuon ining kagabion sa pagtubag sa ihang mga gibuhian nga pahayag. Di ba so palpal ang agi ani kanunay kon ang mga ministro na sa PBCM o iyang ikabangga atong paminawan ang iyang gisulti bahin sa among magtutudlo ngang among magtutudlo piki niya atong paminawan ang iyang gisulti o gipahayag nga among ipabati niya atong paminawan na niya. Lain nga mao na ilang rason nganong ilang dipinsaan pag-ayo si Tomas Eugenio Senior nga ilang Diyos Espiritu Santong piki. Diyo sa piki lang dyan na. Ako ni nga right. Nato pwede mo religion. Ano na yung mga tao na ba ito mga suko? Diba? Kamu bito mo. Nawa. Muna nga sa iyaha, muna nga ang amo magtutudlo daw, piki, muna dipinsaan, gikuno namo. Unya, unsay asa niya gipasikad nga ang among magtutudlo, piki, atong paminawan ang iyang gisulti, ibalik na mo ha, kay para nga, din himi magsugod karon sa pagpaningil, kung kining tawhana, mailang ni maningil, pero sa iyang kaugalingon, kung paninglan di gini matay katubag di gini katubag, mura gini siyag yung baba gitahi. Mura ang babaan ni tahion, mura gitahi, basta, kung mabaslan paningil. Mao man ni ang iyaha nganong ihulog ganyang piki niya atong paminawan iyang prinsipyo na O mga miyembro, mga balaod sa misyon, signed by kini gabalik-balikon gyud namo kay ngano man una gipamug-atan ning Mitchell Bendilio ni kay ihulog ganyang piki kay nagtuo sa bungkag ng PBCM ani sa iyang pahayag mo ni nga di ginamo ulong ani kotob sa mga nagtuo siya nga ang iyang gipanulti ug iyang atake diri namo mao nay maka bugat na para niya nga para sa iyang paghunahuna nga maluya na ang mga miyembro sa PBCM o ang mga ministro sa PBCM di nakasugakod ani aton ning pailhon ning tawhana aton Master Tomas Eugenio sa iyang pahina Ono o sa iyo Tuod kay ang Espiritu Santo nga katumanan mo si Master magatudlo man sa tanang mga butang matud pa ni Kristo dili ang imuta lang ang tawo nini. Isa'y nagtudlo nga ang Espiritu Santo o si Master nga katumanan? Isa'y nagtudlo? Sa ilang pasal, isa'y nagtudlo sa Sister Catherine? Kristo. Si Kristo! Bakit tinawag? Asa man versikuluhan nga dito si Kristo itawag? Ang katumanan sa Espiritu Santo, si Tomas Eugenio, senior nga natawo, kay nanggilanak ni Crescencia Dagok o ni Abilinio Eugenio. Asa man? Pagkain versikulo ba? Friend. Pagkain versikulo, friend. Kaya di mo kahapon yung versikulo, ane. Bakakon. Kung manodlo ko ayaw kapila-pila sa Kristo, oy. Ayaw ka mga Kristo, kasi yung kakabasag versikulo sa Biblia, nga
ana, diha lang takotob. Unsa iyang prinsipyo? Sa gibasan niyang balaod sa misyon naa, tungod kay ang PBCM, kami nagtuo nga si Master katumanan sa Espiritu Santo. Pag ingog katumanan gani, dunay gituman. Unsa man ang gituman? Kanang nakasulat mas Biblia. Ha? Nya pag-abot na karon ang iyang pangitaon diha kay kung kami nagtuo man ipahaom gid ang among pagtuo nga kanang mabasa gyud nga nag-ingon ang Biblia nga ang gisulti sa atong Ginoo Kristo diha mao gyud ang Tomas Eugenio nga ngalan. Ang pangutana parehas bitaw na atong among gigamit at tumiaging Domingo Isaiah 60:21 dunay tanom ang Dios o dunay po'y mga sanga ang tinanom sa Dios. Ang pangutana nganong wala isulti sa asa po diha nga giingon ni Isaiah nga naa diha kun atong paninglan sample ba o makasabot ni Mitchell Bindilio naa ba diha nga kanang tanom Hesukristo gitugan? Wala kinsa rin nagtugan atong Ginoo Kristo kay siya'y katumanan. Ingon ana nga sistema supalpalon taman ni siya karon kaya ang iyang pagtuana pag ingon ganis BBCM nga tungod kay si Masterman ang katumanan para kanamo. Alang man sa PBCM. Mabitaw na ang gipakanaog ni Master ang balaod sa misyon para sa mga misyonaryo ug mga misyonarya kay para namo na. Unya kay para namo siya man ang katumanan sa Espiritu Santo naarapon na sa tao ug muto og dili. Dabi kay ikaw di man kakauban namo mo nang pagbasa nimo. Mulahi gyud ka. Dabi karon og kanang imong prinsipyo karon og amo kang suklian karon akos kupo-kupo ang agi nimo. Naningil ka nga matod pa nimo asa basa. Basig nakalimot ka. B, tan-aw nga to gusto kag sampulan ta ang atong mga ang nagsunod sa among programa ug unsa ka og panalitan og pastor ka pananglitang tinuod. Nga debater ka. Kung ikaw debater dito sa uban, kung aris mga ministros PBCM, luya pakas pagka-debater ni mo do, prangka nga pag-istorya. Nga naman, ginira. Kung litra por litra, matuod ka, kanang pag-ingon ni mo peke, wag ginay pulos, kung diri nas mga ministro ni sa PBCM, paagi nga, no, kahibalo ba ka? Kahibalo ba ka? Natural ka mo ingon ka nga si Master Peke. Kaya di man ka magtotoo. Pareha sa imo god, ug magpamatuod ka sa imong kaugalingon. Ug ang mga dili nimo kauban, tinuod bagog ka, ilhon bagog kang tinuod. Akos dili. Tungod ba lang kay nagwali ka sa atong Ginoo Kristo. Hayon yano na kamo ingon sa imong kaatbang nga mo ingog peke, bisan dili ka kapamatuod. Ug ako kang paninglan karon. Litra por litra kuno basa sa Biblia nga Tomas Eugenio Peke naawala. Adios pagklaro baya. Di man katas Biblia magkuha litra por litra man ka usa ka masulti. Adios, pagklaro. Nakabasa ka? Nga ng Iyos Kristo, Tomas Eugenio Peke? Di ba ikaw rin nagsulti? Na, tanawa. Dabi, suklian ka. Dabi ikaw. Kung panitan debate ni, gusto nato sampulan na itong mga nagsunod sa programa? O kung sa'y mahitabo o kining imong gipabarog nga prinsipyo? Nga og di mabasa, bakakon? Unya, Peke, kay mao nang dili mabasa, kay walay mabasa sa Biblia nga asa nga bersikulo, kapitulo? Kanang ayo ka ng kapitulo, bersikulo, kapitulo, dabi ka pagayuan na mo. B, panalitan karon affirmative side ka, negative side ko. Mo question gi ko nimo kung sa eksaminon tagyog ka. Karon sa imong kaugalingon. Mitchell Bindilio. Ang prinsipyo mo, kung mo pamatuod ka nga ikaw dili Peke, kay na ay mabasa ang bersikulo, kapitulo sa Biblia. Basig nakalimot kas kaugalingon mo. Unsay gisulti mo sa imong kaugalingon? Tanaw na to, sampulan na ta ang mga listeners na to. Ug unsay dulngan sa imong pagpamatuod? Niya atong paminawan Tanawon ta ug unsay gisulti ni Mitchell Bindilio para sa iyang kaugalingon. Iyahang di pa matud-an ang iyang kaugalingon nga matud pa na ang among magtutudlo Peke, pero siya maoy dili Peke. Unsay gisulti niya? Niya atong paminawan niya. Paminawan tani ang gisulti sa nagpakamaayong laki. Pero kung may laki, di ko ba ilang may laki ka? Nagpasilpi man kung may duha God. Nagpasilpi man duha. Mananin niyo makita mga kaigsuonan nga mula mas powerful pa ko silang master. Kaya nakapasilpi man ko silang master. Mas ko na pala sila meron siya. Baka ako na sa Post ko kadiyot do. Wa ka mauaw sa kinabag-ang duot sa mga PBCM do? Unang-una, ang pagtulon ang PBCM nakabig, dili raba pinaagi lang sa mga sa pagwali lang, kundi pinaagi sab sa mga pagpanambal. Ginamit ang gitudlo ni Master
nga kahibalo sa natad sa pagpanambal. Question, kung powerful ka, ang power mo. Power sa imong pagkasigig kasupalpal, mutuo ko. Ha? Mutuo ko. Power sa pagkasigig supalpal. Power ni Bindilyo nga sige lang kalagubo ang agi. Basta tirahan na, basta tubagon na sa mga ministros BCM ang iyang ipanulte. Ha? Atong padayonan. Yeah. Kasilpi ko sila. Tara nga, di ba ko pagkapasilpi ko? Ha, di ba? At kanindot, no? Ang ilang master, picking ng Espiritu Santo. Sukuro ba kayo sila na? Ha? Ayaw ka suko. Malipay mo. Kaya dili ba, nagingon ang Biblia na ang Tuana, siya ko no. Si master ko no, pike. Pero siya ko no, dili pike. Tanaw tani pagka-power for nimo karon kay matod para nimo di man di kapike. Karon pangutana Mitchell Bindilyo. Sa imong pagpamatod nga ikaw genuine si Master Pike gipadayag mo niya kay dili mabasa sa Biblia. Walay kapitulo bersikulo mo nang naniguro ka nga nangayo ka. Ang question kinira. Angay ka lang mangayo nga mo ingon bakakon kung nag-among pagpamatuod ang tenor sa doktrina namo nga among gipamatod-an sa ere bisan pa sa asa dapit nga nagpamatod ang mga ministros PBCM. Nga naas Biblia litra por litra tumasuhin nyo gituuhan ni kay naa sa Biblia. Ang amo ana nga dunay ipadala nga Espiritu Santo puli sa atong Ginoong Kristo para sa BBCM na Espiritu Santo. Problema na sa BBCM. Kung panalita nagtuo kang problema na, di ba na imong problema? Ha? Ang imo lang yun, mangita lang yung kag problema. Ha? Dabi butangan ta kag problema sa imong kaugalingon. Dabi. May pulos ba ang imong pagpaningil sa amua? Nga matod pa nimo? Asa mabasa sa Biblia, litra por litra? Kaya nagpapatuod pa nimo litra por litra. Tanawa ganin ang panungutan mo nasubay ba na sa doktrina sa PBCM, di ba wa? Naghimo-himo ka lang sa pangutana nga dili gi doktrina sa PBCM. Prangka nga pagka-istorya na. Ha? Unya unsay pulos mo? Ha? Naara ba na sa mga ministro PBCM tubagon ka anak dili ngano? Wa ibang doktrina litra por litra. Nga mo gamit ni tagna kanang tagna litra por litra gitog ka na daan ang ngalan. Imo ra man ang prinsipyo. Ha? O pangutan-on ta kakaron, nagpamatuod nang ikang genuine ka, magpamatuod ka. Asa sa Biblia nga kapitulo bersikulo tagae kuno tapon. Nga naa diha nga Mitchell Bindilyo pastor sa SDA tinuod. Kana siya genuine, maghatag ka. O di ka maghatag, gumoingon pukog bakakon ka. Na. Unya, unsa na? Katabla ka? Agoy! Di manggani, katabla na di ka kapildi sa mga ministro sa BCM. Tanawa ra ko na, di ba lagapa kang agi? Be, makapamatuod ka. Nga dunay bersikulo, nga nagtugaan dia sa Biblia, nga si Mitchell Bindilyo, maoy dili piki. Unya pag-abot anak karon, ha? Ikaw dili piki si Mitchell Bindilyo, genuine, naa. Adios, di ba bungangaras ba mo? Tanawa gani, sa diyang gipangutana ka. Munay, among prueba. Nga kung ikaw maoy baslan o pangutana, sigurado ang baba mo, muragi ka gitahi. Na! Unya kami, nga nang mutubag yun nga nang makatubag ni. Wala pa may nagdoktrina, nga mo gamit ni tagna. Ang tagna nga mo pagpamatuod, pagwaragit, na adi gisod gitong ka anadaan, kung kasi katumanas tagna. Na Diyos, pagklaro ba ya? O nagpamatuod mi, unta, Mitchell Bindilyo, o pastor pagyong kang debater, ha? Unta tan-aon mo unsay gisultis ka atbang mo para makahaong ba agoy magpahalata mapugkang wa kay klarong debater. Ha? Kay kung klaro pa ka wa magdoktrina ang PBCM nga mo gamit mig tagna amo pamatud-an litra por litra na ana gitug-ana dia sa tagna. Angay pug kaana mo mangutana din dia mo sulod na pangutana mo aron makaigo ka. Nga nag-ingon me, nga litra por litra. Dami kay di man litra por litra. Nga naman kunong maingon man ka, kaya kung di kahatag bakakon, nga no nag-ingon me? Nga litra por litra? Diya, unsa man na do? Ha? Muna niingon ko. O wa kay problema, kami muhatag ni mong problema. Nagtuo ka, o dili ni mahatagan kag problema? Pribahan kong mahatagan kag problema sa imong kaugalingon. Sa imong pumatod pastor ka. Kung maingon kag pastor ka nga genuine ka, kung ibase sa Biblia, sa imong prinsipyong baruganan, di ko mo toong genuine ka. Ngano? Dugay kong nagbasa sa Biblia, gikas Genesis, maingon sa pinadayang, wa ko'y nabasa nga genuine nga pastor nga si Mitchell Bindilyo.
Ha! Niya! De pataas ko no sa kamot! Kisi-kisi ko no! Pamatod di ko no! Nga na ay Pastor Mitchell Bindilyo des Biblia! Na! Genuine makaka! Da! Pero nitong ane, pagtong kang klaro, asa ka nga tinuod nga, genuine ka, di ba diaras pastor sa SDA? Ikaw rin nagtugana na. Di ra ba gid ni makapamatuod sa Biblia? Nga naman, pag ingon niya genuine, asa siya? Wala sa Biblia! Iya-iya ra na! O sa'y prueba? Ay, gusto ni maminaw? Kung gusto ka maminaw, prueba ning tagaan takag problema sa kaugalingon mo sa pagkapastor nga genuine ka, bisag asa pa ka mo lugar ka magpamatod kag genuine ka, ikaw ra po'y naghatag og ilanan nga ikaw peke diha nga pastor sa SDA. Prangka nga pag-istorya na sa imong prinsipyo. Gusto kang maminaw? Gusto kang maminaw sa imong paghilabtonon? Sukli namo sa imong pag-atake diri sa mga ministro sa BBCM o diya kang master? Ya, paminawan ta. Asa kuno sa nilugar nga siya kuno genuine nga pagkapastor dili sa Biblia, di gani ka pamatod sa Biblia. Prangka nga pag-istorya ang tubag ane nagtubag na sa daan. Asa siya genuine? Niya, paminawan ta. Wala sa Biblia, dili sa Biblia siya genuine na. Niya, paminawan ta. Gugdon ko dayon ni karon di pa mo pamatuod ni siya nga siya piki. Piki bisan pas iyang gipamatudan diha nga siya genuine siya. Niya atong paminawan. Oh? Ya. Kung namin nga, genuine siya. Kaya sa ko dito ko genuine. Genuine ko nga magwawali sa Adventist. Ang akong katapat sa picture, piki nga Espiritu Santo ni Diyos. Tanawa, di ba doon na ba kunay pulos ng iyang gisul, ang iyang pagkadibiter? Ha? Wag ay pulos. Nga naman, si Master kuno piki. Nagpamatuod yun siya. Gigamit niya sa una giganang si Master Piki iya kuno katungod iya ng right kay duna kunoy tay freedom of religion. Naalatin na sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 ug Section 5 pangutana karon kinira ngano ang freedom gihatag para ra nimo? Ang freedom gihatag sa tanang baruganan. Og moingon ka karon nga si Master Piki wa ka mauwaw sa bagang duot sa mga tao nga si Master nagtuo, gituuhan si Master sa mga PBCM nga siya katumanan si Espiritu Santo, amo po ning right. Ha? Di man na mo ipamugos. Imo di bitaw tinuod nga right. Nga di ka mo tuo. Pero, kay gigukod ka sa mga ministro sa PBCM karon problema gyud ka. Nga naman, kinira. Ha? Nagpamatuod ka na. Dili di ka kapamatudan ni Biblia imo pagka-genuine. Diara di ay nga tinuod ka. Diya sa SDA, nawa ka mauwaw. Gisindir mo nga ikaw genuine niya si Master. Kung diya sa SDA, ikaw genuine ka. Huwag makalalis, anak, sa imong pagkapastor niya, pero di mo i-apply sa Biblia. Ha? Nga, nabisa ko sa di magkaka-apply diya, kaya kung ibasin ni mo na, nag-ingon naman ka. Nga matod pa ni mo, kung dili makahatag bersikulo nga gitugaan sa Biblia, piki na. Mo nang gigukod ka. O genuine bagi ka tinuod, nagpapatuod magis kagalingon mo. Nga ikaw, genuine ka. Unya karon, diya ka nahimong genuine. Pastor sa SDA, dabi karon sa PBCM. Mawit nga na PBCM. Kay para na mo si Master Dili Piki. Ha? Una, nagpulos na ang gisulti mo. Di ba wala? Apa ko na karon, anda kong problema. Dabi, basing nakalimot ka sa gisulti mo. Nagpamatuod kang pastor ka. Nga genuine diya sa SDA. Basi nakalimot ka sa imong prinsipyo baruganan. Nga nagpaila ka, nga matod pa nimo. Basta lahing prinsipyo, piki na. Ikaw ra ba nagsulti? Natanawon ta? Madiha man kas SDA. Ha? Kung nag-admitar ka nga pastor ka sa SDA, pero ikaw po, gidahom nimo nga genuine ka nga pastor sa SDA, pero kung basihan ko ang baruganan mo o ang sinultihan mo, ikaw rin nagtugaan nga piki pang prinsipyo mo diya sa SDA. Gusto kang maminaw? Gusto mo kang maminaw? Kay ako pamatunan niya. Gusto mo na kang winaswasay sa ere. So, ato ning paminawan. Tanaw, tani nagkadimao ba niya prinsipyo ron? Basta nag-ingon siya nga diya sa SDA di siya, dili sa Biblia, di siya kapamatuod mo ng piki pod. Na? Karon, kay nag-ingon man ka, nga batod pa nimo, genuine ka nga pastor sa SDA. Unsa bay prinsipyo aning genuine. Tanahawon ta niya og unsa po'y prinsipyo piki. Kon si Mitchell Bindilyo mao'y pasultihon. Tanawa atong paminawa. Kasi at Diyos, lahi mang prinsipyo.
kay dili tinuod piki. Tanawa! Nangatake ka sa among magtutudlo nga lahi sa prinsipyo, nga anong lahi prinsipyo kay piki? Pangutana, ikaw wa ka maglahi prinsipyo sa SD? Adios, pagklaro ba ya? Basta imong gisulti ha, musukwahe gani kag maglahi gani ka, piki ka. Kinsay nagpamatuod nga piki ka des SD do? Ha? Agoy! Ego ramang kang nagpa-genuine diya pero piki man prinsipyo mo. Ikaw rin nagsulti ha? Basta lahi og prinsipyo, ikaw rin nagsulti, piki na. Ikaw rin nagsulti. Gusto kang balikon ko? Gusto ka bang balikon ko? Kay para nga malabas sa nagsunod sa atong programa? Paminawi, o yung saan yung pagsulti. Yeah? Kasi as Dios, lahi man prinsipyo. Kay dili tinuod piki. Da! Unya, pangutana karon nag-ingon mo ka. Basta lahi prinsipyo, piki. Ang pangutana, gisubay ni mo ang tanang lagda niya si SDA? Wa kay gisupakan diha nga prinsipyo? Adios, pagklaro. Usay prinsipyo, Brad Romebe. Supalpalon ta na ning tawhana. Be, tanawon ta. Gusto man diha inig. Ginug-anay diha tag prinsipyo, baruganan, pues. Ihatag na to niya. Muna gingon na to. Kung wala siya mahataging problema, Brad Rome, sa mga kaakbang niya, kinsay iyang di kaakbang, nga iyang nasulayan, dinis mga ministro bisim, ato siyang taurag problema. Tanaw na to. Mga problema kisya dani Brad Macarayo kay atong basahon karon kining gikan sa basahon ni Hiling Goodwhite dinhi sa ang mga hitabo sa katapusang panahon. Mao gini kanunay mahitabo ni Mitchell Bendilio pagkakitay sugukon niya. Be, tanahon tanang. Mahina si Tinte City nagingon. Akong awagon kadtong nagaangkon nga nagatuo sa kamatuoran sa paglakaw sa panaghiusa kauban sa ilang kaigsunan ayaw hatagi ang kalibutan sa paghuna-huna nga kita nagpalabi sa kasigpit nga kita wala magkahiusa nga dili managsama ang atong pagpanudlo likay ang pagkabulag-bulag. Tuwa na! Likayan ang pagkabulag-bulag. Pangutana, muna'y prinsipyo diya sa SDA. Karon, bantay lang mo, musukwahe ka ha, sa imong prinsipyo ha. Ang prinsipyo ni Mrs. White, ang pagpanudlo, paminaw, Vidilio. Paminaw yun, paminaw. Kay para, uwa ka kasabot. Kami mo pasabot ni mo. Ha? Kami mo pasabot ni mo. Ang giingon ni Mrs. White, ang ilang pagpanudlo, apil ka naman ni pastor ka. Paminaw yun ha, paminaw yun. Og tanawa, og di ba ka karon mulahi? Di ba ikaw rin pamatuod karon nga ikaw piki ka diya? Unsay gisulti? Na, sa prinsipyo, amingon, pastor bitaw ko tinuod, gisuportahan bitaw ko sa SDE. Tinuod bitaw na, pero pagutana karon ang prinsipyo mo ba, piki na? Ha? Ang sinultihan mo ba, piki ba? Buti pasabot, alanganin pagkas pagka-SDE mo, og amo nang iwadwad sa ire, ang doktrina, nga gikahusahan sa SDE. Nga wat ka musunod kay naglahi di kas prinsipyo mo. Nga naman, na. Paminaw ha, unsay gitudlo ni Mrs. White? Likayan ang pagkabulag-bulag sa pagpanudlo. Dili hatagag kalibog ang kalibutan o ang mga tao. Sa pagpanudlo, kinahanglan, manag kaparehos ang pagtudlo. Muna'y buti pasabot nga prinsipyo nga naa diya sa SDA nga tinuod ka nga ikaw magtutudlo ka o nagwali ka sa doktrina. Muna'y trabaho mo, Mitchell Bendilio, gituman ba ni mo na? Di ba wala? Unsay usa, prueba ha? Gusto ka maminaw? Gusto ka mamati? Gusto ka pruebahan na mo? Muna gingon na mo, problema lagi na kinaghalang ka. Muna giniging, huwag ka mahataging problema sa mga kaatbang mo, ipaniguro na mo, tagaan kag problema na mo. Tagaan ka na mo problema. Ha? Sa imong kaugalingon, maay ka lang magpasiatap nga ikaw genuine ka, nga pastor diya sa SDE, pero ang imong prinsipyo, basta mulahi o prinsipyo o baruganan, piki na, ang pangutana karon. Kining di kausahan, kanang gibasa na mo, di ko na lang basahon ang katunggikan sa kasing-kasing. Ha? Sinulat ni Mrs. White, pahinatris, di ba ang mga SDE, nagtuo midawat nga si Mrs. White, bisan pang iyang mga sulat, nagtuo ang mga SDE nga si Mrs. White nakabaton og hiya sa pagpanagna. Kay nakabaton og hiya sa pagpanagna, mag-intonsis kita nga si Mrs. White, manalagna. Ang pangutana karon, kinira. Hain pang usa sa mga basahon nga pinakabugat ni nga basahon. Kung nagtuo ka, o nagtuo ka
nga mulabaw pa kaaning lagda asay sinulat mo nga gikahiusahan sa tanang mga pastor sa SDA nga naa ang sinulat ni Mitchell Bendilio nga didto magkuha og doktrina para idoktrina og magpili ka lang asa dapit idoktrina kung naay magpamimbro sa SDA. Ha? Do, pagklaro, asa man ang sinulat mo? Pangitaon ko na, be. Pangitaon ko na. Kung di ka makapangita, magpabilin yun eh. Kining lagda nga basahon, nga iya sa SDA. Pahina sa 61, pero minting lagapak yun ang agi mo ini. Na? Mo ni nagtugan. O nga ikaw, di ka mo subay sa prinsipyo diya kay maglahi kag imo ngano kanang prinsipyo ha piki na. Kung nagtuo ka, nga genuine ka, ang prinsipyo mo alanganin pa sa pagkatinood nga pastor sa SDA kay ikaw rin nagpamatuod mo lahi gani kag prinsipyo. Piki ka busa ikaw rin nagpamatuod sa imong kaugalingong prinsipyo nga ang prinsipyo mo piki kon ibase sa tinuod nga prinsipyo nga iyas SDA. Na, mura naman hinuog na bali hinuog ni Brother Ruby, mura naman hinuog nagpamatuod hinuog ka. Na, tanawa, di ka mauwawan na Bendilio. Niya, paminawan ta ni karon nganong nga mosangko sa kauwawan. Niya, paminawan ta. Unsay giingon sa lagda. Pahina sa 61. Ha? Naa sa 23 nga pagtulunan. Ha? Numero 23. Naa man na pangutana 1 sugod, tubag 1, nya paingon man na sa 10, pangutana 10, tubag pod 10. Are lang ta magsugod sa pahina dire sa pangutana 8 o tubag 8. Unya pangutana 9, tubag pod 9. Giingon, pangutana. Unsay giingon sa pagpamatuod? Mahitungod sa pagpamatuod ni Hesus. Tubag, bugna 19 ang Espiritu stagna. Busa ang katapusang iglesia, kinahanglan adunay manalagna. Bendilio? Do, iming na niya. Ang punto nga among dakpon, kining pangutana 9 ug 10, kining pangutana 9 tubag 9. Pangutana, ang hiyas sa pagtagna gipailaba sa mga Adventista del Septimo dia. Do, kung tinuod ka nga Adventista, kinahanglan gyud mandatory na pangutana 8 tubag 8 nga ang katapusang iglesia mao gina ang SDA. Dawi kay kinahanglan man nga dunay manalagna. Na ha? Kinahanglan gina mandatory na. Pero ambot ni kung mandatory, musalir ba ni ditong Bendilio prinsipyo niya? Niya paminawan nato pangutana 9. Ang hiyas sa pagtagna gipailaba sa mga Adventista del Septimo dia sa to pa SDA. Tubag, oo, nagipaila de ekonomi Bendilio. Si Mrs. Ellen G. White, giila nga nakadawat ning hiyasa, ang iyang daghang mga sinulat, gibilin niya kanato, des SDA. Nagdala sa matud nga ilhanan, nga gibutang sa Biblia. Usa ka matuod nga manalagna sa ato pa si Mrs. Ellen G. White, giila sa tanang mga SDA, nga usa ka manalagna. Dawbe karon Mitchell Bendilio. Kay do naman kay giyaw-yaw. Ang giyaw-yaw mo, unsay giyaw-yaw mo? Naghatag kag challenge. Ang challenge mo, contradict sa prinsipyo sa unsa? Sa tinuod nga prinsipyo nga SDA nga gikahugpungan nga si Mrs. White giila nga usa ka manalagna pag abot nimo gisupak nimo, naglahi kag prinsipyo. Kay naglahi, peke. Gusto kang mo prueba nami? Niya, paminawi ang giyaw-yaw mo, di ka mauwaw ani? Niyo? Oh. Tanawa! Og doon na kuno'y mabasa, iyan ang kaugalingon, kuno nga konklusyon. Dabi, di ni basahon ng lagda, di ni basahon ng gikan sa kasing-kasing, pahinatres. Dili ni basahon, kining lagda, nakasulat diya sa pagtulunan 23, pahina, 61,
pangutana 8, tubag 8, pangutana 9, tubag 9. Dako nga mabasa nga si Mrs. White nakabatog hiya sa pagpanagna gituuhan sa tanang Adventista. Ang pangutana, ang tanang Adventista nagtuo, ikaw ray Adventista nga di mo tuo. Kay kung nidawat baka nga si Mrs. White propeta, kung debater ka, ayaw na i-challenge sa ubang mga relihiyon o religious program o sa tanang mga ministro, ayaw na i-challenge sila. Asa mabasa nga basahon. Kaya ang tanang SDA nagtuo nga nakabaton si Mrs. White og hiya sa pagpanagna. Kung wala siya nakabatog hiya sa pagpanagna, sa ato pa si Mrs. White dili siya manalagna. Pero kay giilaman siya nga nakabatog hiya sa pagpanagna, diha siya giila sa SDA. Busa ang SDA nagpamatod nga maoy katapusan nga iglesia. Pag abot nimo, wala pa di ay katapusang iglesia. Kana ding imo napasakupan para nimo dili pa na tinuod kamo nga mga do, pagklaro ba ya do? Kanang imong prinsipyo. Kanang imong prinsipyo sa mga kauban mo, muna giingon ikaw rin nagpamato na piki. Tinuod yun. Kani ingon ka basta maglahi og prinsipyo piki. Unya do, kinsa may mo lugar karon, na tanawa. Nilakaw lang si master, wa gyud si master mo ingon. Nga nag-ingon siya ako lahi kog prinsipyo, pero sa imong giingon, basta lahi prinsipyo, ay sos matod pa na di mo. Piki. Dabi karon kay lahi mga prinsipyo. Ang tanang mga SDA nagtuo nga si Mrs. White propeta pag abot nimo di man lagi propeta lagi para nimo. Kay kung propeta pa para nimo, ngano maningil kag asa mabasa? Wa di kay mahibalo. Og wa ka mahibalo, asa di ka nagtuon pagka-pastor? Asa ka nagtuon sa pagka-pastor? Nganong wa ka mahibalo sa basahon sa mga basahon sa SDA? Og nagkabasa ba ka anak, og ikaw nagpalimot-limot ka? Ngano likayan mo ni? Kay masupalpal ka? Kay imong prinsipyo kusog ka maningil litra por litra? Ngano? Nagdipinsa ka na? Nga ang katapusang iglesia, asa mabasa nga nag-ingon ang Biblia, ang katapusang iglesia is di gilitok na Munay likayan mo? Tinood mo ka kang dipensor. Tinood mo ka kang dipiter. Nga nung muli kayo magkana? Dipinsahe, o sakto ka mo dipinsa. Kay muli kay ka, nagpasabot, nakaibalo, nakampildi yung ka. Nakahibalo yung ka. Nga o kinisugukon mo, o ang prinsipyo mo, ipairan mo. Nga litra por litra, basta tikangkang agin mo. Nya, wa mi nagkapamatuod. Wala kisabay nagpamatuod, mapiki ka. Sa prinsipyo mo. Sa imong pagka-pastor, tinuod ka. Pero ang prinsipyo mo, kung ibasin nato sa tinuod nga prinsipyo sa SDA, unya ang imong prinsipyo, basta lahi prinsipyo, piki na. Kung ibasin nato, pagtug ang tinuod, asay piki o prinsipyo, imong mga kauban, nga SDA, o ikaw, nga dili mo dawat, nga si Mrs. White, propeta. Gusto kang magpamatuod, nga matagaan kag problema sa kaugalingon mo? Bisan sa kaugalingon mo, magpasiatab ka, nga ikaw, usa ka ka-genuine? Tandugon ko ginang pagka-genuine mo. Tanahon kung di ba di bagin matandog ang pagka-genuine mo. Bisa sinultian mo. Ikaw rin nagsulti? Pangutana, tabagan Kinsay na sayop si Mrs. White? Nga kinahanglan maghugpong ang tanang SDA sa pagpanudlo? Nasayop ba ang mga kauban mo sa pag-ilan ni Mrs. White nga siya propeta o manalagna? Hay husto, ikaw o sila? Adios, pagklaro ba ya? Unya, ang prinsipyo mo, hiusa mo? Nisubay ka? Di ba naglahi ka? Kung ikaw pasultian, basta mo lahi, unsa man. Ikaw rin nag-ingon, anak, piki. Ikaw rin nagtugaan sa imong kaugalingog, unsa ka nga prinsipyo mo. Di ba ikaw rin nagtugaan, pamatuod ka sa kaugalingog mo, piki ka? Mo na igingon na mo. Doog nagtuo ka, nagkutob ramis bunganga ang mga ministro sa BCM. Nga kami makahatag og problema nimo sa among programa anang oras og mo ingon kog tagaan kag problema, tagaan tagi kag problema. Tagaan tagi kag problema. Sa imong sinultihan, tagaan tagi kag problema. Paniguro ko gina tanawa. Sampulan na namo. Tanawa ang sampol, di ba lagapak ang aki? Naasa pa. Wa ka ma. Ako ang sa imong gisulti, nga matod pa nimo bagsak ra ba mi? Unya kusog ra ba ka mo imong bagsak mi? Tanawang gisulti mo. Paminawa na to ang gisulti mo. Ug unsa mi, matod pa nimo bagsak mi. Ikaw rin nagistorya na, paminawa na to now. Santo na ang kinabuhi bisyoso, badlungan na tarong-tarong patag
Tanawa, bagsak kuno mis Biblia, apang utana. Unya ikaw do. Ha? Kung panalitan, dili bagsak sa Biblia, apang utana karon og paninglan ta ka. Pagpamatuod nimong genuine ka, nipasar ka sa Biblia. Asa man ang imong gipasaran diha nga basta genuine kanang mabasa diha pero dili genuine, piki na. Niya nabasa nang imo. Niya wa ka mabagsak ana. Adios pagklaro ba ya? O wa ka mabagsak, ayaw paggamit prinsipyo nga paninglan kas kontra mo. Ha? Mayo lang ka. Pasar mo ka kas Biblia. Unya kanong maningil mo ka litra por litra mo nimo di man sa tanang panahon di litra por litra tanahon mo pag dili mabasa litra por litra dili tinuod. Kaya kung dili tinuod ayaw pagpamatuod sa atong Ginoo Kristo ngano di man ka mabasa di ang sugo kang Kristo. Asa bang kunong kapitulo bersikulo nga si Kristo nagsugo nga ang iyang sinugo nga magwawali usas Mitchell Benilio na? Natanawa dubli-dublihan tagyo ka. Dubli-dublihan tagi ka paghatag problema. Be tanahon ta brad Rumi. Be tanahon ta ni bagsak tas Biblia. Gidayon niya iyang kaugalingon. Siya nagpahitaas iyang kaugalingon. Sa Biblia. O yun bang Biblia nga ikaw mo pahitaas kaugalingon mo? To kining papatunutan karon og tunong ba kining iyang pagdagdag siyang kaugalingon Brad Macarayo. Dinhi sa Proverbio kapitulo 27 bersikulo 2 nagingon. Padayga ang laing tao may tungod kanimo ug dili ang imong kaugalingon nga baba. Ang usa ka dumuluong og dili ang imong kaugalingon mga ngabil. Busa, laing tao Benilio mo ay padayga. Mo ingon ka powerful ka. Ikaw rin nagpamatuod na. Ha? Powerful. Powerful ka. Siya rin nagtigdaig Brad Macarayo sa iyang kaugalingon. Oh, tanawa powerful kuno siya pero kita ang pagka-powerful nga nagubo pirming agi kita mohimo sa pagtubag. Ha? Da? Unya, karon ingon pa kaga. Ha? Maayo ka kumparar sa magtutudo pila gid ka. Libo ka mga tao nga nagtuon nimo nga gisunod ka Mitchell Benilio. Agoy pagklaro ba ya? Pagklaro ba ya do? Ha? Na asa pa kay pasar man kuno sa Biblia. Bitanawon tanig pasar ba ni tinod? Diya na. Una niyang bagsak Brad Rumi. Nag-ingon ang Biblia. Dili ikaw sa imong kaugalingon magdaig pero siya wa ka pasar. Hain man sa to pa sayop lugar ng Biblia adik ikaw na husto kay ang tinuod kato nga ikaw magdaig sa imong kaugalingon nasipiyat na bang Biblia ani kay nagdaig ka sa kaugalingon mo ang Biblia nag-ingon nga dili ikaw magdaig hain may tinuod Biblia o ikaw na bagyo ni kanunay tanawon ta og di bagyo ni matagaan atong problema siya kuno kita kuno bagsak unya siya day pasar tanawon tani karon Efeso 5:4 bi pali po basa Dinhi sa imong gisitar nga sitas nagingon. Ayaw ninyo gawiya ang kalawayan o ang isulting binuang o ang mahilas nga katistis mga butang kini nga dili angay kun dili himua hinuon ninyo ang pagpasalamat. tuana dili ipasulti ang malaway mo na gisulti sa Biblia unya ikaw ni pasarani Benilio paminawa na to ang ni pasar baka niyo Charito, Charito. Si Omal ka dito mas iring na likas abog siya ba? Ang resulta ka sa pag-cheer aman. tuana unya do kapasar ka nay giingon sa Biblia tambag ayaw pag laway apang utana unsay gisulti mo bago pa lang gipabati na mo ang imong yaw-yaw niya nakapasar ka na di ba pwedeng bagsak ka asa pang usangan na bagsak sa Brad Rome atong tanawon be dito na putas na ang tugon sa Proverbio 3 tanaw na po nato na sa Proverbio 3 be unsay nakasulat sa kapitulo 3 bersikulo 30 sa Proverbio Ito lang pagbasahon Brad Macarayo sa imong gisitar nga sitas nagiingon dinhi. Ayaw pagpakigaway sa usa ka tawo sa walay kapasikaran kung siya wala manghilabot kanimo. tuwa na unya do niya na pila na kabagsak 23 27 bagsak dili maglaway bagsak si Benilio ana ayaw ipagdaig sa imong kaugalingon bagsak siya napagi lain sa buhat
asa Proverbio 3:30, lain na po ning bagsak. Ngano man ang giingon, ayaw pagpanghilabot sa imong kao, sa imong sigkatawag, siya wala manghilabot nimo. Pero unsay gibuhat ni Bendilyo? Ay, sige hilabot. Unsay prueba? Paminawan ko, gusto ka mamina Bendilyo sa imong pagkabagsak sa Biblia? Og nipasar ka, nga ano man, nga kini, gibuhat man nimo ni. Niyo? Ya, gibuhat nimo niyo, paminawan na. Oh? Siya, disgrasya. Ngano man dili palaktawan unsa may prinsipyo sa Biblia Santiago 2:10? 2G sa gaingon, kay bisan kinsa nga magabantay sa kay natibukan sa kasuguan apan makalapas siya sa usa ka bahin niini, siya mahimong malinapason sa tanan niini. Tanawa igsoon, tanawa. Unsay gigon sa Ginoo, bisan kinsa nga magabantay sa kinatibukan sa kasuguan, mula pa sa usa, lapas tanan, wala mi gusto ayaw lapasa, ayaw sa iluhi, bisan pa sa katuldo ko sa kakudlit. Kayo imo ganing sa iluhan ang usa, nituman ka siyam, pero sa imong ilapas, lapas ka tarang. Sa lahat nga pagkasulti mga kaigsoon mga kaigalaan, why pulos? Nituman lang kas pipila ka bahay, imong ilapas usa, lapas ka tanan, lapasan na lang tanan, oras gihapon. Kansi ka, tumatuman ka ko siya. Kaya sa mga Pentecostal ka, mga assembly ka, mga upang mga religion. Wala ka patuloy nila sa larawan. Kay kuno, Tanawa, munay nakapasar? Una pagutana ka nang ipanglitok mo, ipamention mo diha. Ngano? Na sila'y programa ang atake ka? Agoy pagklaro ba ya? Pagklaro do. Ha? Unya, nakapasar ka? Mo, na, nga pa si Atabs ka o galingon mo. Unya, kaysa may nabagsak ka na, di ba ikaw? Nya, tanawa. Unya, unsa pa imong gisulti? Nga matod pa na, Diyos Biblia, nakapasar ka ng proverbio o ka ng proverbio 3:30. Niya pa o? Ha? Unsa imong gisulti na mo? Niya, atong paminawan. Niya o? O, sa tanang magwawali o? mga kaigalaan o mga kaigsuonan, atong tima sa nihanging Domingo, hisgotan nga, kining magwawali nga nagtudlo nga di nalapason, di na tumanon ang napulong kasugog, mga gamunay ka mga contributors na mga kaigsuonan nga sa pagdagsang sa kriminal. Nga naman, atong yung pamatutan sa nihanging Domingo, nga ang pagtuman sa napulong kasugog, gihatag mas Ginoo aron kay kana usa ka moral law or moral code. Tanawa, sa diha na takotob. Unsay gisulti, ang tanang magwawali nga wala nagtudlo sa napulo kasugo, mga contributor sa pagdagsang sa krimen do. Naniguro man ka sa imong pagka imong pagtuman kunuhay do sa napulo kasugo. Unya nagamit pa ka Santiago kaganiha nga matod pa na nimo nga lapasan na lang tanan ug nakalapas ka Santiago 2:10 kinahanglan nga lapas dili nimo lapason ang napulo kasugo kay kung makalapas ka sa isa may paglapason na lang nimo tanan ngano ikaw nakatuman ka? Ang gipadiguro mo upat ra kasugo. Dabi pa ding lata ka karon. Dabi ka na napulo kasugo. Nalansang ba sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 kung ang napulo kasugo? Di ba daay kasiyam kasugo dia kay napulo ba na ay kasiyam di ka magbakak? Ang pangutana karon. Natuman nimo na. Natuman ba nimo ang kanang giingon nga siyam kasugo kanang ikasiyam kasugo ayaw pag bumakak? Kung nagtuman kas napulo kasugo. Nganong musulti man ka ani? Nganong makasulti man ka ani, ha? Gusto ka? Gusto ba ka paminaw sa imong supalpalunon nga prinsipyo? Diya, paminawan na to. Paminawan ta og unsa siya sa iyang pagsulti, sa iyang kaugalingon. Siya ray nagpamatuod ani, dili kami. Siya ray nagpamatuod ani, ato paminawan, ha? Mga bitaw na nga, isa may dili ko baka ko ng tanang tao, o niya ato pa nimo, yudyoron. Mga bitaw na nga, ang nangyod dito masaon. Daghan bisan na sa daghan bisan 3-4 wala gayod kinahanglan mami natudon gayod ang Dios bisan pa kun baka kon anta ng mga tao ingon sa nahisulat. Okay. Kayo ang saray, ang tanang tao bakakon. Bakakon. Ikaw sa tarkat ng tao ka kabaw. Tao, bakakon ka. Kana po nag-text na to, tao kabaw. Ay ko kailangan ako nag-text. O may ako po siya tao, bakakon siya. Karon, o may tambag na Apostol Pablo, Epeso 4:25. Kay bakakon man ang tanang tao, o sa gingon, ato masahon. Ano nga itong klaro na? Ako sa mga panahon na, ako bakakon ko.
na bisan di ala takuto boto na. Unsay gisulti niya atong klarohon na. Wa man magklaro gud yang kauban ingon siya ikaw tao ka Sister Katilin kada aga na nag-text na to. Tao na kabang sa ambot. Mo ni sa ato nang klarohon. Ako bakakon ko. O apil yang kauban yang gidahig siya bakakon sila duha bakakon. Apil lang nag-text. Na basta tao bakakon na. Pangutana. Nakatuman kas na pulo ka sogo do. Unya pamatudaan mo kana makaka. Ningon ra ba kang nanghukas ka? Wa para ka hukas. Agoy, og ikaw naghukas tinuod kay nagtuo kang gihukas mo, bulingon ang gisulob mo, buling lang gyapon. Siya naghukas pagkabakakon, ang iyang gisulob pagkabakakon lang gyapon. Prangka nga pag-istorya na, gusto ka mate? Last duha lang kabuhok nga akong ipabati kay gusto ko klaro-klaro kayo ang oras. Niya, masakpan naman ta sa oras. Niya, atong paminawan. Unsay gisulti niya nga tinuod niyang giingon nga siya bakakon. Unya matod pa na niya. Katong giingon niya sa mga gipabati na mo to previous na mo mga wali dire nga na iyang gisulti nga matod pa siya nakapanghukas. Wa gyud nakapanghukas. Ang iyang gihukas bakak, ang iyang gisulob bakak. Bakak lang gyapon. Niya, atong paminawan. Unsa iya ding gisulti diay sa iyang kaugalingong programa. Paminawan ta kay gusto gid ay kaglatipak ang agi di ay pues ihatag na mo. Ihatag na mo. Niya. Unsay iyang gisulti? Niya, dili daw siya niya magbakak. Siya ra may nagistorya ani. Niya, paminawan nato. Tan-aw nato ni karon na. Kanatong tanan sa atong mga kagalaan, no? Kining inyong ubos nga igsoon, higalas kaninan Brother Mitchell Bendilio sa makaasa, makikuban usab kaninyo, kining matahom nga kagabihon. Sa tingog sa kamatuoran, usa ka tulumanon nga wala niyo nagpahayag og mga bakat. Tuwa na! Usa kuno katulumanon nga wa gyud nagpahayag sa mga bakak. Karon pangutana mo ni nga nakapanghukas na si anay kunuhay. Pero tan-aw nato ni karon mo gihukas niyang pagkabakakon, gisulob na pud niyang pagkabakakon. Niya tan-aw nato. Unsa iyang gisulti? Di kuno siya magbakak sa iya kunong programa kuno. Tanan nakasulat sa Biblia. Tan-aw unta ni karon kay di man siya magbakak. Unsay gisulti niya? Niya, paminawan ta. Dili ko ninyo mo kuan sabay. Ada to din Nakasugod ta ganiha alas 12 man ta, alas 8:12 man ta. Intro ganiha busa atong kuan ana. Unsay gisulti? Ato nga isultis mga tao. Tanawa. Doktrina kuno ang isulti sa mga tao. Karon pangutana. Doktrina ang isulti sa mga tao. Karon kay doktrina man ka ang isulti nimo sa mga tao. Doktrina day nang nangatake ka. Sa nagkalaing baruganan gipamensyon mo. Unya, nakahukas ka. Di ba ang gihukas mo ang pagkabakakon? Unya, kay di naman kakabakakon naman ang hukas ka. Doktrina man kay maisulti nga ng mga take mo ka. Natanawa mo lagi na. Katapusan do nga mong isulti nimo, i-apply ni ba? Kini ba i-apply? Gusto na mo ni ba nga imo na ning buhaton? Ayaw nang babara. Kini bang imong gingon kini mo na imong buhaton. Sa Amerikano kay surrender lang sa Hapon. Kay pagpabutos armas sa Amerikano, may mga yung armas sa Amerikano, sure. Balos ang Hapon, pataka. Mao na ang among ipangita. Katong armas buto sa Amerikano ba, sure. Ayaw nang buto sa armas Hapon matupad imo nga pataka. Nagsige malagag pataka sa imong programa tanawan ng pagpataka nimong istorya. Nagi-idol yun nimo tong pataka. Di, permanente kang, permanenteng paka pod ang agi mo. Kung kami na, maoy, manubag, binase sa imong sinultihan. Base sa Biblia, besan pa inyong basahon, besan pa sa sinultihan mo, supalpal ang agi.